Ah, kiri. Tap na mo. Kuya, kidangog. Aman. Wala, nag-video ko. O, di, kupti lang. Ug asa ko nung now? Buoy. Anda ra ka? Oh, Aw, ani ra ko dai. Oh, tura ay easy ay. Oh na, napayag. Oh, manan ko nila oh. Nakuha si mong kuan oy pambot. Oy. Igutan na, sama na. Ha? lah. Ha? Sa to? Nag-time lapse ka na? Dila. Ha? La, dagang isda. Lu. Wala ko nag time lapse. Lukadugon. Bulinaw. Naputi ah. Oh, di ba? Bangga. Hoy. Laro dia do. Dagko kay imong pambot. Gamay kingagyanan. Bangig kuan dabs Sa manduot. sa buwan. Ay sa kalubat ha. Ano ba kali ka tumoy? Awa na po dai dere lang. Oo, sa man. Oh. Lu. Oo. Did in na diha no. Ha? Samok ni mga turista. Ay. Ikaw ro gimaniho diha kay ikaw ro ginasayod. Ilang ka na sa YouTube channel. Ay naapil eh me. Oh, sama na. Oh, ini siya. Boho River. Gabi gipaagi pag yun ta diya oh. Agi. Dali ganun uli. Uy, layo jud may gilakaw baya. Di at least nakaanha mi ba? Nalo siya kuan agianan. Pila na edad mo? 38 po. City pala bi. Kadagwa. Buwang din nato. Hoy, ako una 30 city pero ako nalitong 38. Magwang sa do. Kita ramilin pero Ah, ramilin. manghod pa na nato siya. Oh. Nangigot pa na siya sa yugon.
Kisa inasayo na na joy agianan. Uy, Patay. magsagwan naman yun ani. Pabaklay, balik. Sakto Yawa. yun unay. Kung ano. Nagkatang nagbibig-bugsay daw. Bugsay. Oh, dito maiguan ni.
Pwede na mo lang, oy. Aw. Abli na Rosmele. Oh. Pang cash out siya. Oh. Bayad ari. Ipahapit lang sa mua, oy. Ano yun? Dako kay ko si... Ay, Ano da? Thank you daw. Salamat. Lisod. Kamang, ah. Ah, ay. Thank you. Ah. Gawi sa'yo, way dolphin. Asa din oras ang dolphin? Hayo. O, di ba, putos kaya?